Welcome back to my channel. This is Robby Simagala, guys. Sa atong channel, guys, na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din, guys, and don't forget to hit the notification bell, guys, para always po kayo updated sa ating new uploads. Tulijok na, Vic. La, tulijok na. Nahinay pa na, marang kusog pag yun na. Nahinay na, kadugayan na na. Upas gano'n na. Okay na ng pasaka, inigambog. La, pas-pas na. Ano na ito, ha? Lagi kaya sa entrance na nadir, balik dito, layo tayo. Uli na lang taon. Ha? Uli na lang tayo, entrance na dito. Balita ko balon, ma. Ma. Asa yung pista ninyo, nani? Balita ko balon, ma. Dua na nakita na. Ulit tatagbi. Ayok na. Refill na. Ako kunin mo na. White flower. Pastilan. Ay, gano'n dia atras. Video pa, pag-video po. Medyo magsilbi. Mga dagko ni mga daga. Uy! Ano mo katumoy? Hala ba rin na? Uy! Abe, ate mo gare. Uy! Nagkana mo kabog. Uy! Naghanam nagkaubos. Ay, anak
gaya na ni Habo. Oh, nihabog to ganiha padung na ni Mondang. Oh, just mio. Ha? Asa ka sakay? Oh my goodness. Asa tagi? Ta, ngay sunod ta. Sunod ang daddy. Dali sunod ang daddy. Harap mas. Oh my God, look. Kaya mo di look. Ah. Sa ginawa ko ni Atel mong sakay. Tapos di ngara naglain may nako gaho. Ano ba naka-trailing mo? Ginawa ko ni Atel mong sakay di kumbata. Wala guys, ang binata na si Manang, ang Atel mong sakay. So, weng. Grabe lang sakay. Sabi na ko magtapat ni Arar. Niglarga naman, una di ay. Nawahi na inoon ko. Ang ako sakay na rin. Kaya kadto siya mo, nice. Kadto. Eh, warag. Hugot-hugoton ko na itong binaya ni Gamay. Kana. Kadto siya. Nag-preswell. Tulidjok na. Tulidjok ng preswell. Kadto mo, kuan. Hindi na guys, na dito ron sa hagna. Apel-apel ko tarig sa kayo sa mga bata. Oh. Kalipong pod. Di man siya kuha, di man challenge. Oy, mura raman dyan pang baby. Pang baby ron mga dyan ni. Shot na, kailan ko dari ka bata. Naog na? Wa pa? Ning apel ko ka bata, oy, abi na ko magtapad ning aran, nakahinayak na mena kong sakay. Apel ko ka bata. Dota. Balikin ako na po siya. Hoy, ginawa ko. Dota ke. Ikaw, ikawas ng kamot ha. Ikawas yan ha. Gunit rana. Oo. Di mo ko dadlo kati. Di mo ko. Masadlok to. Arababi to kahing tsak. Ijara na to. Basta mura ka gilapog na to. Uy. Katong naay. Asa ba to? Gisakyan katong naay. Pirates. Mura ka na to gilapog. Ijara na to. Tapak to to. Takbak. Mas wala dito.
Bas na tani. Okay ra ka? Awa tani ka. Yan na ni bas ana. Okay ra jud ni. Wajud ko ikon. Laki ra jud ato. Nara kita ka disakay dito. Kana gani sa tra gani nga murong palit og ana. Lain nanti ang lain nanti ya. Kusog-kusog na ni. Kusog-kusog na ni. Arang lingawa ni. Abing, oh. Ha? Sana guys, din natas ibabaw. Inagambog. Sagit ra. Lingaw mga bata. Wapa ni, nakatata na ni. Kusog na ni. Ajak tataw. Hadlok? Oy, mas hadlok na bolang kani. Bukas-bukas. Agonit ra. Kumana. Gawas na kuno ta. Gawas na kuno ta ay. Mura ra magwa agatong pirates may adlok. Tama na naog. Hi. Dapat sila sa taas. Nakaswipe sa may gato. Na sila. Di sa mogikan ma. Di sa mogikan. Di sa mogikan. Dan nabunsong mas babaw. Nasakay. One eternity later. So, that's it guys. Thank you. Bye-bye. See you our next vlog.